kita kabantay mo, ba't nga dugay ka ito, maestro? Lagi dugay. Asa do maestro do nga sus. Ganahan ko makita kayo excited. Gwapo gito sa tanan. Hino, gwapo kay maestro man. Gwapo Mister mo, gito, eh. wala pa, di pa kasado ba? Oo, eh. Karo ba? Amo to, pila ko, stricto. Stricto. Oh! Naman naman mo! Wala mo na na! Hiking ko no! Klaro na galingkon, sir! Si batunin mo na mo! Galakaw-lakaw, mi! Na! Hiking ko no! Niino ko Ano mo, urak kalma naman! Ha? Maana mo no? Sakaw mo! Sir, nakalili! Oh, last! Usay glaser! Nga, wa may bildo dre. Kaahoy gani mong gilingkuran. Ikaw ha? Insulto ay ka ha? Niyo ko last! Sakaw eh? Report naman siya sa itong last. May hapon na itong tanan. Nag-ahak, manihapon ko na usay manihapon, sir. Sa oras niya? Alas 12 pa man eh. Bang! Dapat manihapon, total ito manihapon, sir. Naunsa. May hapon. Siya, luto mo. Ay, sorry, sir. Sige. Ako na introduce akong ang nalinon. Ako na si Rasmel Milan Alumpiano. Nalitan ko ni si Sans. Na nagpuyo ko sa okra. Unsay okra, sir? Magutan ta, sir? Wa man siguro okra dre. Wa man dre. Kalibunan man din. Na? Nagmuko na may mas ng iha. Niyo ko okra na noon. Okra ba? Alunasan ba? Lugnan. Siyang away. Okra na, sir? Abi na ko okra, sir. Katultul ka na, sir. Ikaw nastong na ba? Nisi naman. Ha? O siya gisi-gisi, sir. Nga, katarong na ko. Ikaw noon na gisi. Ay. Ikaw ha? Hindi na ang mukha na. At mumul ka ron. Ay, sorry, sir. Ikaw na ako kay. Kung sa may explanation mo, ano siya? Ako, sir. Unsa explanation, sir? Wala may dapat i-explain, di ba? Unsa may dapat i-explain, sir? Wala unsa i-explain, sir. Na! Explanation! Hindi ko explanation na ito! Ako na yung paglo ninyo ha? Hindi siya naman mo! Siguro na blackboard! Ito na sabton mo! Unsay glaser? Nga, wa may bildo diri. Kakahuyan din nga mong gi. Kuan diri lingkuran. Kali. Unsay glaser? Yan. Actually. Ikaw ha? Insulto ay ka ha? Ninyo kong last! Okay. Before naman... Actually. Ikaw ha? Insulto ay ka ha? Actually. Ikaw ha? Insulto ay ka ha? Ninyo kong last naman nun? Before naman last eh. Actually. Sige. Ako na introduce akong ang nalinon. Ako na si Rasmel Milan Alumpiano. Nalitan ko ni si Sans. Na nagpuyo ko sa okra. Yun. Unsay okra, sir? Magutan ta, sir? Wa man siguro okra diri. Kalibunan man din. Actually. Na! Nagmuko na may mas ng iha. Niyo ko ukra na noon. Ukra ba? Alunasan ba? Lugnan. Siyang away. Okra na, sir? Abi na ko okra, sir. Katultul ka na, sir. Ha? O siya gisi-gisi, sir? Nga, katarong na ko. Ikaw noon na gisi. Ay. 2, 3, actually. Na! Explanation! Niyo ko explanation! Kung siya na nagmuko na mas ng taman mo, hindi ka makasinabot na ako nag-ulo inyo eh. Ha? Kasan ko na ninyo. Baby! Suwat lang mo! Actually. Na! Explanation! Niyo ko explanation lang siya. Nagmuko na may mas ng ako na yung ulo ninyo ha? Kung siya naman mo. Baby! Suwat lang mo! Ito na sabto ni mo! Actually. Ikaw na ako kay. Kung sa may explanation mo, ano kasi niya? No. Ha?
Unsay gisi sir? Nga ikaw ra man ang gisi. Ha? Bisaya na dako, way pati way